Padayon, Golar. Hello. Makanan ako, Pastor. Padayon, palihog. Ang tanaman sa Eden, Pastor, nawala man to. Kung sa'y gipuli niya ito nga lugar. Okay, dagan salamat. Tinuod na imong gingon. Wala naman ang Garden of Eden. Ang imong pangutana, unsay gipuli nga lugar, walay lugar nga gipuli. Pero ang ubang mga theologian, ang uban nga mga archaeologists, ang uban nga mga gakubi sa balaang kasulatan, naguna-una sila nga ang Garden of Eden niya dinhi dapit sa Iraq. Anyway, dili man nato conclusive na siya nga punto, maulang na ang mga huna-huna sa ubang nga mga theologian. O tagaan na itong kagawasan, kanang gitawag na itong theological freedom, kung unsay ilang pagsabot, nga asa dapit ang Garden of Eden, sa diyang nawala na ang Garden of Eden. Bueno, ikaduha nga pangutan na Igson. Hello, Pastor. Wala, paliw. Kanya, unsa naman sa lugar ang nagiutangan sa tanaman sa Eden to, Pastor? Bakante na to karon. Wala na, bakante na, kanang imong bakante, mamagani ang uban nga mga theologian mingon nga, mauna ang Iraq, o kung imong tanawon dito ang Iraq, wala may Garden of Eden dito. Okay? So, mauna ang gisgutan sa balaang kasulatan, mga pinangga. Okay. Pero naihulip, dagan salamat, pero dugang ka na to. Naihulip anak mga pinangga, kay dili man tabiyaan sa Ginoo, nga gawander niya ng mga puntuha. Kung imong tanawon, ang Revelation chapter 22, verse 1, nagingon din unya iyang gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag og kinabuhi, nga matinaw murag kristal, nga nagagula gikan sa trono sa Dios o sa trono sa Kordero. Dos, latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad, usab sa masig kadaplin sa suba, diha ang kahoy nga nagahatag kinabuhi. Remember, na ay kahoy nga nagahatag kinabuhi sa Garden of Eden, kaniadto sa bago pang kalibutan, og nasay kahoy sa katapusan sa pagbalik sa atong Dios nga iyang i-offer, no? Nagingon dinhi, usab masig kadaplin sa suba, diha ang kahoy nga nagahatag kinabuhi, nga may napulog duha kamatang sa mga bunga, nga nagapamunga matag bulan, og tambal ang kahoy nini, ang dahon nini. Og dito wala nay bisan unsang tinunglo, apan dito ang trono sa Dios og ang Kordero. So ingana mga pinangga ka simple nga tinuod wala na tong Garden of Eden, pero sa pagbalik igsoon na ay atong makitaan dinhi sa Pinadayag 22. Mamagani adunay theology nga nangyon, Eden lost na gitawag sa Eden restore. O kanang Eden restore igsoon, ato na siya ma-enjoy ilabi na after 1,000 years. Human sa usa ka libo ka tuig, ngubaglik ang bag-ong Jerusalem, naa sa Pinadayag kapitulo 21 sa iyang bersikulo 1, nag-ingon siya atong basahon. Ugonya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug unang yuta nahanaw naman. Dos, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. Og kabalo biata kung unsa ang balaang syudad. Kung imo basahon ang kinatibuk-an dinhi sa New Jerusalem, ang iyang gidakon mausab iyang kalabdon og mausab ang iyang kahabugon.